atong pagkutanon diya sa atong linya si Attorney Israelito Torion. Attorney Bobit, may buntag. May buntag diya sa akong amigo, ug sa mga tipaminaw diha sa Sugbo. May buntag. Nagpatabang ko ni Boss Salvin Lagumbay, ang international boxing judge nga close friend ni mo. Sir, kay nagtuo kong busy yung ka, but lipay kong imuming Oo, lagi. gigahinan og oras karon. Perting naghanam nawag sa kuan sunod-sunod ni mura naman puntag kuan ani kanang bilang Celebrity. din ni abogado tao, mura naman puntag unsa ni kay perting naghanam tawag yun pero pagtawag sa ko amigo nga motawag kuno ka, ayon ko. Sige kay ako ani ato ani tubagon kay bisan Sir. mangtuod to ako amigo, luuran ra ba to? Kani kani adto almost every week si Senador Bato de la Rosa ma-interview na mo dili mo dali kay Bisaya pod onya mao po'y kasagarang pangitaon sa mga Filipinos abroad pinagi sa tong live streaming, but karon di lang ginako wala na magid di na mag-contact sir. Ang ako lang question is kagahapon giingong kansila na ang permito on and possess firearms ni Senador Bato onya ang iyahang nangita ni NBI o sa EDG nag-grade simultaneous daw ang upat ka mga area. Ani si Attorney Torion, mahimo ba di ay unang question, mahimo ba di ay nga ang kada kabasa mo ko sa imong statement, mahimo ba di ay nga ikansila kung why court order ang mga firearms license? Mao lagi na mo ang kuan no, nag-post man siguro ko nakabasa man siguro. Nakabasa ko na attorney. Kay lamang gibasihan tong section 4 man siguro to, no? Which is not actually the grounds for revocation because all of the grounds under section 39 are based or must be based upon a court order. Wala may court order diri in town. Ay, unang ako ang unsa ni tawag kanang gisulti. So, mo to ako ang unsa ni post na lang kay baka nakalimtan lang siguro sa ato mga amigo ba wala biyag ko nang insulto dito, wala ko nagkuan, no, because if you will read Republic Act 10591 ang section 4 mao man tong standards for obtaining a license, dili man to grounds for revocation. Ang grounds for revocation which list na pulo man na ka specific grounds section 39. Unya ang the only criminal law grounds dito mo tong conviction under section 939B, the court order under 39J, no? Unya wala may conviction in a local court si De La Rosa mo na naglibog ko kanang ilaha mang idritsog kuan kanang cancel wa pag pahibal-adaan wa pag due process ana ba, no? Hinoon a license is only a privilege. But once it is granted, dili pud nimo pwede nga itanggalon ng diretso nga wa man ang gani nimo hatagig tsansa makatubag tong imong gitagaan kay paghatag bayana dili bayana sayo na bayana yung mga fees na yung mga requirements. Unya baliwala lang pinimo dayon tanan tungod kay di na siya popular karon tungod kay naay gagukod siya ato ang administrasyon nga bisag wa gani moagig court proseso diri sa ato. Sayop gyud nang lupad na mga ambot ron na may mga ang mga balaod ron mo na magnanay pako mong lupad naman. Attorney Torion, na ako'y duha ka question nimo. Kaning giingon nimong conviction, pwede na nga ma-revoke ang lisensya with finality, attorney, or while pending appeal, Yes. di paghapon makon? Well, as a general rule under 39B dapat conviction na with finality. Ang kaning sa 39B siguro pwede maistoryahan pero dapat lagi na ay pending case in court, kumplita na court order. O di pwede mahimo tong basihan pero diri kang senator Batua manggoy pending nga kaso sa korte. Dito man sa usa ka foreign unsa ka langyaw nga korte nga debatable pa gani kung napa ba ni sila jurisdiction sa ato wa, di ba? Mao gani na pending pa Supreme Court. So ang ato di siguro nato pangunahan ng Korte Suprema. Mo nang maginahinay lang ko og kuan pod komento kay narabay gasultis ko nga kanang
basta unsa ni basta pending palagi Supreme Court kabalo mo kita ng judicial rule ba mo na di kay ko mo traverse o di sa kay ko mo tabok dito labi na kanan sa mga rason sa Korte Suprema kay ginarespeto ra gyud kay nato ng Bitaw Korte yan. Suprema. Attorney, ang giingo gipangayo ninyo ikaw man gihapon ang nagduso adtong petition para sa temporary restraining order o status quo anti-order ni Senador Bato wa mohatag ang Korte Suprema o niya gipasubmit wala mo. pa. Now, sir, mahimo ba dahil i-enforce ang warrant of arrest ni Senador Bato pending pa ang hukom sa Korte Suprema? Nga katong maong warrant of arrest dili man to dinhi sa local nga court. Maula din ako ang gikuan nga kung maka-cite sila bisag isa lang ka Supreme Court Justice nga misulti sa pagsulat nila sa ilang rason pag grant o pag deny sa TRO mo unsa ko mo salot ko nila kay wala ra bagyo didto gikan kan Justice Leonen, Justice Kagiwa, no? Katong wala pa mo aproba sa atoa, no? Wala gid sa ilahang desisyon that actionable na ang warrant tungod kay ang ilahalag ding sulti mao ka na ang main case, no? Wala pa sila mo decide as to whether or not the warrant of arrest issued by ICC is already actionable. So, that is pending before the Supreme Court. Pero ang ginahimo sa itong administrasyon karon, no? Doon na po'y pako na pong balaod, di-implementa na. Pasilan. O, petit naghana na nga hasul. Nay, parienting Senator Robin Padilla, gisulod. Why search warrant? Sir, lahi ang warrant of arrest o ang search warrant, di ba, Attorney Torre? Oo, lahi kayo ng search warrant o warrant of arrest. Diretso lang kag sulod sa bahay sa laing tao nga way labot anang kaso wa gani kay search warrant di ginamao di wa man das martial law ron nga diretso lang sa korte ka lang magpaw sa presinto ka lang magpaliwanag musud gi kag balay that is his castle and you have to see to it that you have probable cause to enter the what you call this the house. Kaya hasta mga higdaanan ato attorney ilamang halungkat gyud aron pangitaon ang di man tumasuod gyud Senador Bato atong ilaw sa country oy. Unya unsa may legal action sa inyong habig ani ay considering nga muro mag foul kayo ang gihimo tungod kay kanalang way search warrant ka musuod kag panimay nga bisan magani og tingali ha sa among pagsabot ng attorney bisan manggani og nakay search warrant pero dili subject ang maong panimay di man pwede mo enter. Mao gyud. Kung palitan wa na hisgutan didto sa search warrant tong bahay, di ba? It must be specifically described. Pang kita nimo din ha, dapat specifically describe ko asa ka lang mo adto. Kani kay wa gi warrant, wa pa search warrant, why warrant of arrest? Wala po search warrant, kabaga ras naong da dito. Sus maita. Pastilan na. So doon ay liga, doon na may posibleng i-file ninyong kaso against aning mga taga NBI o taga CIDG. Kana lang kay katong mong gitang so di magudo ako ang kliyente. So ang ako alang gipaabot nga baka pwede pod nga kuan kanang kung magpa-blatter unta sila tagaan kog kopya kay kapay balo na to ang Korte Suprema nga grabe na gining ginahimo di na ni pwede musulti nga naapay remedy si Senator Robin Padilla nga unsa ni kung madakpan siya kay balo ba tatanan nga ining madakpan siya diretso ilaho sa na siya sakay sa eroplano di na mo agis korte bisag mamutat ng academic na ato ang kuan ba ato ang kaso so ang ako ang gisulti atong mga gipang sulod sa balay na lang nang gamit ng kog emisaryo lang kay di ra ba ako kung dili mo gud nato kliyente lain magud kay na mga di nato kaso gani na gani kay mga amigong mga abogado bisag way labot sa kaso mag-apil nain ko nahala welcome ta na sa diskusyon Sir Attorney Bobit lang Attorney Bobit, kaning may tabo, parang scenario lang atong akong kuan nimo ipangutana nimo. Pananglitan sir, si Senador Bato de la Rosa at this time madakpan sa CIDG or NBI unya dadon sa the Netherlands. Pero abot while tuan na siya dito, what if ang Korte Suprema mo pabor ni Senador Bato ang desisyon, mapabalik pa ba ang senador ng Pilipinas? Well,
as a general rule, maglisod na dito. Ay, So, ay. naman dito? O outside the jurisdiction of the court naman na, di ba? O magani nang mo auntang ihangyo gid sa Korte Suprema, di na lang nako iunsa. Pero naay mga pamaagi kay i-require tong kwan. Gadakop to make the necessary representation sa ICC nga di man day tumao akong gihimo magpaayos silang manifestation dito, pwede sila ma-require sa Korte Suprema katong mga authorities dire. Ang problema na O musugot mo tong ICC judges. Mo na diaron may atong problema gani. Nasa na gisgutan aning 9851 Attorney Bobit nga giingong kaning Republic Act 1951 duha kuno ka mode of kanabang pagpadaan dito sa ICC, either mo surrender or by extradition. Now, ako pasayloon lang gyud ko sa anang mga amigo natong mga expert kuno no. Nasa ila mga amigo na kuno uban. Sa uban akong dean sa law school ng uban no. Ko ang ato lang di lang ta mag-engage sa intellectual dishonesty ba. Bitaw gyud tinuod ka na. No, Musamot ka daghan ra bang eksperto i-share pa. Kanang RE 9851 boss. Gipasa na nato kuan pa wala pa ta naging party sa Rome Statute pero naana na siya. Pero wa pa ta. Bawo ka unsay rason nga nung gihimo na. Gihimo ginato na. Kay para to fortify our criminal laws. Nga bisag dili ta miyembro didto, paka-prosecute ta sa crimes against humanity, war crimes, genocide. That is the purpose mo na kung basahon nimo tong deliberation sa Senado, makita nimo didto between February 2009 and March 2009 nga Senate deliberations. I would refer specifically to the deliberation between Senator Ligarda and Senator Gordon. Nasulti gyud didto nga kung pananglitan do na ba'y Pilipino nga dalon sa foreign courts, sakto na ba ning Section 17 RA 9851? Bawo ka unsay sulting Senator Gordon? Dili gikinahanglan nga mupasa tag independent law para maimplementa kini ang procedural guidance. Kinahanglan nga naay procedural mechanism. Tungod kay ngano, gihimo lagi ng balaurat to fortify our criminal laws. So meaning, gituyo gyud nga walay procedural mechanism kaya ang intention kaniadto was to prosecute these crimes in the Philippines. Maunay tinuod, unya, bisan pag atong i-follow ang customary international law, no? That the general, under Article 2 sa 1987 Constitution nato, the general principles of international law shall form part of the law of the land. Ano na? Bisan pag ang customary international, all constitutional democracies as in tanan yun, tanan. Belgium, France, United Kingdom, Germany, and others. Tanan yun na sila procedural mechanism, doon na sila balaod unsao nila pag-implementar anang surrender. Tanan pod kung nay madakpan. Ulitan lang sa Italy, 2002 ba to? 2004. Nadakpan ni si El Masri Nassim. Dito, si El Masri Nassim, Libyan. Di siya taga-Italy ha. Misik siya og relief dito sa Italian courts. Gikonsidera ba sa Italian courts? Gi-entertain, bay. Gi-entertain, gi-determine kung girespeto ba iyang katungod. Ingon sa Italian courts, girespeto iyang katungod. Di ba o ka, gipagawas siya, pero gi-deport balik dito sa Libya. Unya, unsay gi-require sa Italy? Ang sa Italy sa ICC, gi-require lang to explain. Pag-explain sa Italy, wa man ninyo girespeto iyang katungod. Amo gibuhian. Hastilan. Ang ICC. Napay lain, duha lang, katatig daghana, 21 ka example, duha lang, napa. Ivory Coast. Ivory Coast, si Simon Gagbo, naapoy warrant sa ICC. Nisik siya o remedy sa Ivory Coast Courts. Kag entertain, citizen man siya sa Ivory Coast. And Ivory Coast found out that his rights were likewise not respected. Kita lagi unique nga kita ray nasod sa tibuok kalibutan
nga willing nga itratar nga atong kaugalingon nga Pilipino nga murag manok dakpon lang dritso unya ihatod dito sa Netherlands dili mo agi korte. Buwang. Ganda ini mga president nga mahimong Oo, napa. attorney. Okay. Dili lang. Di naman sila mo tuo kay mga ambot ng mga ubang expert. Nakatok naman siguro. Pasensya lang ha. Kaya usahay. Nakatok. Okay ka naman kung warrant of arrest is based under Article 58. Ingon sila, we should implement it because we are state parties. Of course, musulti niya na usap state parties. Hindi naman ta state parties. Okay. Ako ada granting for the sake of argument lang di ta state parties. Okay? Basta nga inyong Article 59. Kinahanglan wag yung competent judicial authority. Bawo ka kani ato ang mga amigo nga mura nagnakatok. You could not invoke no Article 59. Pagka you are invoking Article 58 to implement the warrant of arrest of the ICC of that foreign court. Yet on our part, we could not invoke Article 59. Buang unsa man siya. Kanang murag sandwich nga naatay right to you have the right to cherry pick dili pwede. Because even if you read Article 59, it talks about custodial state. So if it is a custodial state, regardless as to whether or not it is a member state, any person can invoke Article 59 because in the ICRC agreement of 2002, it stated there that the word custodial state is a state which has custody over a person arrested arising out of an ICC warrant. Regardless, sir, Attorney Torion, regardless o pananglitan Japanese or American nga madakpan sa dire sa Pilipinas, nakasaha sa dire? Yes. Kastila, no? Kay right as a custodial state. Ang mga bakakon lang ang mga musulti ni ana nga wa kuno na tunto. Kung wa na unsang klaseng balaura na nga tanan mangyong constitutional democracies madakpan ka kay dapat remedy ginatudlo na to na sa international law nganong kung si PRRD o si Senator Bato na ang istoryahan na naman sila selective amnesia. Okay, if we cannot invoke Article 59 of the Rome Statute, kaya di na kunuhay ta membro. Unsam na ito Article 9 sa International Covenant on Civil and Political Rights. Nipirma man po datong 1986, niya kamura po'y nagaingon that treaty must be complied with in good faith, that is pacta sunt servanda, o di na natin ipano. Pastilan, sir. Ang ako lang, good sir. Declaration of Human Rights, naapod na. Sir. Ipod natin ipano. Ang ako lang pagutana, ni mo, attorney, ang International Criminal Court, dili man siya nasod, korte lang, husgado lang siya, pero, makapa-extradite ba di ay? Ang International Court, una, dili siya husgado. Ikaduha, wa may treaty between the Philippines and the International Criminal Court. Maulag gini ang ilang problema kay dili kuno ni extradition because the extradition law applies only in a state-to-state transaction or state-to-state communication. Mao nang nagakuan sila, this is not extradition. Tama. Okay, you're correct there. So this is surrender. Okay, you are correct to a certain degree. But surrender does not have any procedural mechanism in our laws. Dili pwedeng executive discretion lang na. Kaya kung executive discretion lang na, that is precisely the reason why we have the Bill of Rights of the 1987 Constitution. Because I have always been, ganahan man sila mag-in-English po ka, ginabutangan po natin in-English, between the leviathan of governmental power and the individual lies a shield. And that shield is the Bill of Rights of the 1987 Constitution. Dili pwedeng executive discretion lang. Gamitin nimo ang foreign powers ang imuhang rason nganong idala nimo diretso si Senator Bato de la Rosa dili pwede na kaya wa man ta magdeal diri og foreign affairs per se. We are also dealing with the constitutional rights of a Filipino citizen. So, when you speak about deprivation of liberty, kung walaan na nimo siya katungod, imuha na siyang ipapriso, dapat na agi due process of law because no person shall be deprived of life. Article 3 yan. Without due process of law. Yan, napag yun. No search warrant or warrant of arrest shall issue except
upon a determination of probable cause to be determined personally by the judge. Ang judge Filipino judge, dili foreign judge. Kay kung foreign judge na, napo ko imigo nga, it does not distinguish, gadanghag ka lang. Sige ko no, maisyuhan ka, warrant of arrest, gikas China. China warrant of arrest, ipa-implement na din, sugot ka. Sir, mo ba ni ang giingon na nga, we can bend the law? Mo na karon lagi kay ba ilang sulti nga. Lagi he is charged with the crimes against humanity. Is a gory crime. Tinuod yun na. But accountability must be subjected through our constitutional processes. Sir. Even the most hated individual deserves to have his own day in court. Mo na mo ang ginakuan po. Attorney Torion, sir, di ba ka ang bottom line gina ni? Pero tataw naman kaayo. Bottom line, ani politika. Politika, that is correct, sir. Oh. Kay, doon na, politika plus kahadlok nga inigpuli sa laing administrasyon sila na po ang mga priso. Mao gyud na di lang ko mo istorya og patapos kay bisag masuko po di Allah subhanahu wa ta'ala. Pero sir, kaming mga magbubuhis mo tabang may pagukod ano yung mga kawatan karon. Kanagi ato kay matay ni ilang ginahimo, di ba? Tungod sa ilang kadaghan sa kwarta bisag unsa na lang pwede, posible. Ang mga imposible sa una karon posible. Posible na. Posible na. Kilalimbang gani imposible ni sa una nga nay ihatod nimo diretso dayon sa Hague, Netherlands, nga di mo agi korte. Biya. Imposible na nga mahitabo kay democratic country gud ta. We pride to be the only Christian democratic country in Southeast Asia. Christian, imong mata nga diretso ra man nimo gani ato dito sa apay muta na ko ipakapin. Pastilan. Luuyas mga Pilipino og ingon ani nga dili lang ordinaryong kontra imong kontrahon og ang gobyerno ang nagduma sa gobyerno mo imong kontrahon mo ay sangkuan nimo nga adto gyud kay pahusay sa laing husgados dito sa Europe. Luuya. Lagi bastang luuya gyud nya moingon paniuban nga kana sakto kuno na kung sa may sakto niya na okay bugat ang kaso nga inyong gi-file. O kung bugat na inyong kaso inyong gi-file, okay ganahan mo accountability, no? Ngano diri na lang din inyo i-file gud diri sa korte sa Pilipinas. Nga mao man ginay rule na to diri naman tay balaod. Naman tay korte. Abdi ka to ako inyo hapag yung gobyerno. I-file na diri. Okay, mao man ginay sakto. Mao man tama. Hindi ang akong sakto ginang gingon mo attorney bottom line is politika. Anyway, Attorney Bobit, salamat kayo sa imong time kay murag na huwasan mi sa mga pangutana nga ang kaning atong mga OFW in town or mga Filipinos abroad og dili sila kapangutana sa akto adto na ni mo review kay lain-lain man tag time zone. So mo na nga palihog mo yung sila nga suwayan atong pangutana sa Attorney Torion sa atong habi kay mura mag-awkward kay paminaw ni nga kaning mga pangutana na mo di matubag. So salamat gyud kay sir sa imong pag-edukar na mo karon buntaga. Salamat po kayo sa panahon na. Niing na akong migo nga kuan din ako siya gipagbigyan kay duran ra ba na akong migo. International Boxing Judge Salvin ng Gumbay. Salamat sir, may buntag. Salamat. Okay, thank you. Alat so si Attorney Israelito Torion suod nga higala ni Boss Salvin Lagumbay ang batan-ong retire as international boxing judge. May paning huwisa kay boxing patas pa. Di ay gobernong bangag, pero perting gilara.